Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Baw, kasako na gid sa mga tao ba? Ano abi kay tigkampanya na mo? Bukadamo na sa mga kandidato nga nagaladay sa karsada ho. Aton gotohon ang tao nga may panindugan. Ba? Ato pagid sa dalan ho. Ginataghol sila sing ido, mga kandidato. Piliyon naton ang may pag-ulikid sa mga pigado. Puwerte mga nagapapili ba? Sari-sari lang ang style. Kaganami pa sang ila mga jingle, makayuhom ka. Aton botohon sa maabot nga eleksyon. Hindi pagkalintan ang gusto sa tanan. Yabaw! Oy! Ari ka man di galililo-ilyong? Oo, mas kubado. Kadamo gani sing tao. Nagabantay ko di sing tricycle kay mapauli naman ko ah. O matuod, madunga na hala. Do sino labas siyang manako? Diin. Ato, naano ka do hindi ka na mayo kakita haw? Ay oo. Si Maribasyang matuod ina kag may upod siya. Hala, Sinuna. Nga do nakabarong na haw. may barong siya nga 18 butunis. Si Lolo Puloy. Oo matuod no? Kag upod sila. Amo na ganing ambal ko si Lolo. Nga, pero may na sila naga-date-date nga duwa. Paano na lang galigas Miloy? Ate si Miloy, Loy. Pero hindi man ta nakasiguro, lo ah. Base mala kung nagalagaw-lagaw lang na sila iya. Imuya kay malisyahan mo gidayon. Ay di ah. Dawlain gidabi kay nagauyatay sila sa kamot. Kay balo ka naman lungati kung may edad ka na ya. Do hindi ka na mayong makamurot. Tiyan mo naguro ginabuligan ila ang isa kung isa. Bah. Uhol, ang tawa bala. Kadamo pa siyang ginpamakal nila ho. Ah, wow! Ginalalayan pa ni Lolo Puloy si Lula Basyang. Salamat, Lula. Ay, wow! Ginpasakay niya sa motor. Kag siya man mo. Wow, nagpungko sa tupad ni Lula. Ay, ang baw. Do, bawadaan ni si Primiloy, ha? Johnny, Johnny, Yes, Papa. eating sugar. No, Papa. Kasagad sa tunoy, no? Woman migdoy. Nalipay ko nga daan sa bong. Ngahaw. Teke, dali na lang ta magbalik sa normal. Ma-face-to-face classes na tadayon. Ti anong nalipayan mo da? Siyempre, makita ko na si crush ko. Crush ka na. Ngang modyol mo to gani, ho? Wala pa tumaansiran. Mansira na ya. Laban-laban, taas pa ng grades ko. Ngahaw. Alam bala si mama. Amo nang lain da. Kay sinanay mo yung nag-answer sa modyol mo. Samtang ikaw, nagalagaw-lagaw lang. Pareho mo lang ta. Gani man o. Pero, siling nilamig to, alam ka ko no? Oo
Ano gani paborito mo nga subject, Migtoy? Siyempre, resist. Mariota? Siyang nagligad bala, Migtoy? Nagpanaka ko bayabas? Uti, anong natabo? Hala, Lola, anong natabo sa imo? Nga do kadalom sang ginapaminsar mo, ah. Nagalibog lang abing ulo ko, apo. Kat-kat. Nga la, ano ginapaligban mo? Ang gasolina bala? Ang gatong bala nga doble ng presyong pagsaka? Kwan, apo. Amo na sa ganila. Ginaproblema na subong sang tanan. Kay once siya magtaas na gani ang gatong, o ko ng gasolina. Laban-laban mataas mo ng mabalaklon. Ang plite. Ay, kabudlay. Nagamahal na gid ang tanan. Ay, apo. Paano pa na? Nagamahal na tuod ang tanan, pero ikaw, hindi pa mahal. Nga, Lola, ano gid ba lang kita paminsar mo? Kwan, apo. Doon nagalibog ang ulo ko. Nga, Tungod, tungod ano? palangga ko si Miloy. Oo, nakita ko man kung ano mo siya kapalangga, Lola. Pero, subo nga nagapuro palapit si Puloy do. Do ka mag-an man siyang buot ko sa iya. Hala? Lola? Kung wala si Miloy, ginapangita ko man ang pag-angga niya sa akon. Pero, kung ara si Puloy, do nagakalipatan ko na si Miloy ko. Kat-kat, anong himuon ko man? Do nagalibog ang ulo ko kung sinong pilion ko sa ila. Ew, pilingon! Si Miloy, nga ginhigugma ko, nga ginpakigbato ko, kag nagbalik para sa akon, o kung si Puloy, nga bago ko lang nakilala, pero nabatyagan ko kung ano niya ako kapalangga, kag kasweet sa iya, apo. Lola? Sinong pilion ko? Ambot la. Ikaw man na yung mapili. Lola, bisan ano pa na, pilia lang ang insakto. Pilia lang ang ginasinggit sang imo tagipusoon. Pilia ang ginapitik sang imo kasing-kasing. Ay, Miloy, kadumdum kapag gali magtawag sa akon. Ay, so, sino ba natin yung kadundom sa tao, kag babae na dito palangga o sa bilog kong gatagi pa sa Do kapila ko naman na nabatian, pero duway ko man nabatyagan. Hindi ko dan, hindi mo batagan. Hindi maturoon. Aha, sure ka? Oo. Kaya nga, do ka lain subong sa ilo mo do, ha? Do, wala ka sa inom kape. Ano, abel ka daw ginakapoy lang ko eh. Nakapoy magulat ng tao, lang nga, way mag-abot. Hindi ka magkakapoy. Kaya ako gadi, dabo ko sa namatian ito niya, pero wala ako na niya pagkapoy sa pagkulat. Anong nabatian mo naman ng Korea? Sino naman nga Marites ang nagkutso-kutso sa nasa imo? Utod di Marisol at ito. Ano? Di ba sila kong istorya? Ang kilala ko doon, nagkakanto na sibo, nag-istorya ka mo sa silpon. Ano yung nagkabasero? Eh, balo ka naman, Miloy, nga pero may kamanway kimpo sa akon, tiga pangita man ta sa magkumpot sa aton. Wala ko kimpo, sino kayo nagkakasipot ako? Matawag ka lang sa akon kung mangayo kasang budget at kung kinanglanon mo da sa inyo. Kodabo, ano ko na sibo, wala ka pangayo budget. Why niya siya nagpangayo budget sa akon? Siya pa na ganun gahatag sa akon. Ang bayad kung palangga mo kung ng taho, dapat librehon mo. Abo na ganun. Oo. Kasi the code now, librehon po. Librehon mo ako?
Oo. Ano mo pala na makapalipay si mo? Ang gibuon kong karar na mabusog ka. Librihon ko ikaw. Ano pa konsensya ka pa, ha? Oo, pero bihon ko na ginahibos yung kilala ko. Walay puloy siya. Pero wala ka balak na balong, ha? Balik sa kuloy mo. Ano? Ano, silos ka? Aswit ka Wala tuloy. signal eh. Ay, kasud kay puloy. Oo. Kung na mo gali, kung ako gali ang phone mo, hindi sweet, si puloy sweet. Sweet ka man. Kapag pa kung may pangayoon ka sa akon. Ay, yako. Ang kasasawo, hindi na napatuod sa katampad. Hindi lang sweet kong tampad. Ay, nakasi. Ay, nakasi niya tampad. Opo. Pabayo na lang ako kung importante ang relasyon ka. O kita pa. Hindi na kadlam ka. Ikaw pa yung bihapon. Ikaw mo lang gabaylo sa ako. Gabaylo mo lang sa mga walay tuloy. Pero, ano ako kay, kung wala ka pala siya, pero may nakakumport sa ako. Tapos ang namin, kaya ginakantahan niya ako. Kantahan. Huwag kantahan ko kami ka. Gusto mo may luswan pa. May studio recording pa. Kaya pag-vlog it ka lang ba? Oo, pag-vlog it eh. Ano ka ba pa na sa 2,000 na na ang kanta sa studio recorder? Kaya mo na, mangayo ka pa sa ako. Oo. Bayad mo sa recording. Ay, Diyo. Makibot ka lang kasi nga di ako bayhatag ko sa mga kanta. Na wala mo ginbayran. Partuon? Oo. Ano nga kanta? Matandaan ko sigo. Ano nga kanta na? Loy, love, honey? Bago, di ka version. Ano version? Ano na? Oo, gusto mo ba kaya yan ako? Yan kapila version. Oh, sige ba? Excited ko eh. Hindi kita malilimutan. Nakaukit ba pagkailanman? O, ba yun, Mas? Parang muna pala sa mainit. Wala na alam ko mainit. Mainit na ni si Ryan. Dami ng tunog siya. Oo, kung mainit na ni Ryan, namin ng tunog siya. Pero magpalayo ka, hindi ha? Wala ka na po nalipay. Nalipay na po. Malipay ka. Malipay ka tayo. Pamatuod na nga sa dumasaso. Palangga ko ikaw ba siya? Salamat, Lidoy. Abi ka sana sa cellphone? Nalagay kayo sa cellphone ko daw. Lakoy kabalo ko na rin naging sausawan. Hindi ka pa magkano eh.